Kung kita mo tan-aw sa mga butang sa maanindot, nga walay pagdumot sa atong mga kasing-kasing, atong makabot ang hingpit nga gugma. Kung atong hunahunaon ang Dios nga nagtan-aw, bisan sa atong makasasala nga mga kalag sa maanindot, walay hinungdan nga magdumot sa atong mga kaigsuunan nga tupad nato. Kung kita maningkamot sa pagtan-aw sa atong mga kaigsuunan sa maanindot, walay pagdumot sa atong mga kasing-kasing, atong makabot ang hingpit nga gugma.